Ato tanaw ni. Okay, so ang ko karon ato tanaw ko sila lagi pangita no. Kay nag-checkmate man ni mga igala. So yun yung makita karon ang atong nagbigay nga galing checkpoint no, sa mga sagap sa Sawang Kalino Police Station. Atong tanawon ko sila lagi pagkita karon. Ini mga tungura no, mga igala. Alright. Okay, dagpan. Usa ni. Sana mo nung ya, kuwan. Lagi. Bisa. Imong permit. Matanawon guys. Bisa na mo. Bisa na mo. Asa mo sila? Imong permit asa. Why permit? Resto. Kana sen. Master. Nasaan ka? Ha? Dili ka nagtrabaho. Asa pa ka na agency nyo dali? Talisay. Lisay ka? Okay, talisay. Ikaw ginilong? Alburis. Cyber. Uy. Santiago. Hello. Ano naman? Ha? Ikaw ginilong? Ikaw ginilong? Patawa nung Asa na siya? oh, doon nga doon. Ha? Sige ha, huwag na sa ka ha. Napamimestigan mo na. Murag questionable ka mo ha. Kaya ka mo man, na-conflict. Naay nangita naman eh. Wala, ganyan ang kita. Oo. Pangano mo, sir? Ha? Kaya mo makalingan. Nilangitan niya. Pangano mo, sir? Ako pa. Ha? Ay, maragwa pa. Wabag ka paswab. Wala, wabag ka paswab. Maragwa kulban. Ang nangita mo, kuta pressure. Contact tracer dia nangita. Sabi na pressure mo. Wala mo mga lagi. Buhag niyan. Basig positive. Ha? Dong, nga nagbibay. Kapila nagkablog-bigay mo. Kumita ka kuta pressure. Ano ko? Kabaw din? Gipakita contact tracer. Ha? Ano ka kabaw din ako ko? Nakapilo na naman. Babuan sa kalungan, waranting ko to. Marantin siya. Ha? Ito na lang dito. Ipakita ka sa taxi. Hindi mo makalingan to. Ano siya? Ay, puris mo ka. Alboris? Sidip ka? Ano mo rin? Hindi mo nga lagi. Uy, Ito taxisin mo ka. Ha? ma'am. Lagi. Binibinuang ka mo. Mabila na tuwan mo dito. Taxisin mo. Kita mo. Uy, basi tayo nakuha nga katong positive nga nagkatapad. Love. So, ikwarante ka karon ang imong mga kuan. Palayo to. Apa ito? Asa kay kuan, gi contact list ni. Alam mo, Chris. Private ang kapo. Contact tracing. Bay, ala. Na, ikaw mo, i-quarantine eh. Ha? Ay, palayo ko palayo ka lang. Iso ko lang, diyan ka lang. Oh. Lah, i-quarantine eh. Ma'am, oh. Ambios.
Okay, kaya. Hala. Hala. Ano ni? Hala. Diba mo wala? Pasig na mo lang siya man lang, ato pasitip yung siya minong. Na. Gi-contact trace mo di ay. Mahol di mo. Kung yung pala ito nagaliw eh. Matawag na ito. Oh, ikaw na, i-hold. Pasitip ka mo ha. Matawag na mo diyo sa mata, tamo ha. Ha? Huwag mo may muna, huwag mo muna. Contact trace. Pangalan mo, sir? Uy, Joelinho. Uy, hala. Ikaw, sir, pangalan mo? Ha? Saibel Albores. Oh, kailan doha gid ay, kailan doha? Oh. Oh. Huwag na may muna. Ikaw mo, quarantine. Oh, helmet. Oh. Ah, helmet. Ayaw, sikit-sikit. Sir. Huwag mo gabaw, kasi ang bahay mo. Dapat ka sa pagkakiser. Positive. Uy. Dewech. Ya, usah ni Pak positif mo. Oi. Yeah. All right. Mga higala mayang hapon. Gigulban. Okay. Ya. Ano po BPS? Sir, pangano mo, sir? Ya, usay mo imong usay kasulti sir, abi nimo positive gid ka. Permiro, kuyawan juga permiro. Kay? Asa pamilya, ako ra bigyan Oh. Oh. salamat kay sa Ginoo. So, gaya na, nagulbaan ka, gaya na. Gaya na, nagulbaan ka. Kalbaan mo lang, Basta artista. I see. Ikaw, sir. Pangano mo, sir? Saibel. Kagaya na, sir, kagulbaan ka. Oh. Abi nimo positive gid ka. No. Sige. Garo siya nga na may balde siya may ko, sir. Murag dawa imong kagulbag pangurog. Pagkanta na. Okay. Sige, sir. Merry Christmas. Okay, salamat kayo. So mo no mga super ag kuan ang kaning mga karon nga mga gitagaan og Christmas cake no sa atog advisor council sa Sawak Police Station aban sa atog hospital administrator sa Cebu City Medical Center Ma'am Efron Kanya o Galman ang akan no. Okay, dinay. Alright. Salamat inyong ka-super mga higala. Benji Talisik, maing hapon. Benji, talisik. Oy, Philip. Si Super Philip Pisarano. Mayong hapon. Napoli dire. Power 2,000 viewers. Yes. Alright, Dusmail Trace and Basher. Pila ka ka-viewers. Yes. Daghan ka, nag-live ka. Okay. Sir, mau gawa lang hindi. Oh, magyapon. Ya, ito na. My God!